Maayong hapon mo kini ato ang latest weather update para karong adlaw. Ang Typhoon Ursula ato ang nasigpatan sa gilayon nga 365 kilometers west or kasadpan sa Subic, Zambales. Nagamintinar siyang gikusgon nga 120 kilometers per hour nga maximum sustained winds o gustiness o pag-unos nga moabot sa 150 kilometers per hour. Hinay kini nga nagairog pa north-northwest sa gipaspason nga 10 kilometers per hour. Among bagyo, gituhuan nga makagawa sa tuang Philippine Area of Responsibility ugma sa buntag. Sa laing bahin, ang tail end sa cold front mao po'y nagapikto karon sa tibuok Northern Luzon. Samtang diri sa tuwa sa Visayas ug Mindanao, mobalik pod ang init nga hangin nga easterlies gikan sa dagat Pasipiko. Ug sa tuang forecast sa mosunod na 24 oras ug sa tibuok weekends, atong nakita nga fair atong gipaabot nga weather o init ang panahon, apan dunay mga tsansa sa mga localized o lumalabay na mga pag-ulan o mga pagpanugdog og kilat tungod lang sa mga kainiton o convections ay labi na sa hapon o sa gabi. Para sa dugang detalye, bisitaha lang amo ang website bagong.pag-asa.dost.gov.ph. Ingon man amo ang mga social media accounts nga naka-flash sa inyong screen. Og dinhi na lang kutob, gikan diri sa Mactan, buhatan sa Pag-asa Visayas, DOST, o para sa Balitang Bisdak, Romeo Aguirre, may hapon.